Motor. Wala na problema? Dili ka balong, no? Patay na ya. Patay na. Nakanit. Ayan. Patay lagi sa mga gano'n. Hindi mo namatay. Pumunta ang kiyak ko dyan. Huwag yung lugay ko doon ako. Di mo napalong Hulbotra? Di mo napalong kay Diesel man? Mantay, bro. Hindi na gamit. Parking na ni motor? Parking na ni dire? Motor? Parking ko na. May gani, no? Pastil lang. Kapay ko na niya. Matay do. Pagbatay. Oo. Paano ba nagkatuan? Ayan lang din sa kita. Dili, pwede. Diesel man good, di mo napalong. Matik na. Ha? Matik na palo. Dili, basta diesel, di mapalong. Ayan lang, puro ka nagwala. Awak na lang, naginaw dito ka. Nagpulis ka. Buka na yung kot. Dili napalong lagi diesel. Naungod guro yang turbo ba? Napalong good. Dili palong no? Diesel man good. Oh. Sunog mo. Ang linya sa kanang road. Nakambia pa oh. Oh.